karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Gusto ko makakita ni mo. Mahimo ba magpa-picture ka o imo kong padadaan? Ha? Aw, mag-video call na lang ta, ate. Ha? Ate, nga naman kasi, mura lagi ugwa kasi mong kaugalingon. Kuan. Unya na lang ta mag-video ko ha, Carlin. Kay nagdali ko, paingon ko sa trabahoan. Okay mo ba? Ako lang unya manawag nimo, ha? Padad na lang ko sa imong picture, ate. Kung ano ba yung makakita ni mo? Excited na kayo kung makakita ni mo. Sige, anak noon, magpadako nimo. O, ikaw sab, magpadasab na akong picture nimo, ha? Ayaw lang, ate, uy. Ha? Ganon dili makakagusto, makakita ko nimo. Uwa lang. Di lang ko ganahan nga. Doon ay makakita na ako nga. Taga din na sa ato. Carlin, unsa man gyud plano nimo? Wala ko'y plano, ate. Padayon lang kung magpakabuhi. Kana lang. Sige, ate, ha. Padali ko picture ni mo. Sige. Bye, ate. I love you. I love you too, Carlin. Picture, ate, ha. Ay kalimot. Bye. Salamat Ginoo nga mikalma na si Carlin. Pero, mura man hinuon ko og nabaghuan nga mikalma na siya. Husto, magpadako og picture niya. Pero, ang mga daan lang nako nga picture. Sigurado ka? Nagsinaaray sila nga dili magbinyo? Maunay ako nabatian. Wa naman gud ko makipagsulti ni Carlin god. Kay dili man ko siya musugot. Oh. Lahi sa dugdagan sa utok ng bayana da. Mao lagi. Aw, tungod tingali na sa iyang nasinati siyang amahan. Mura siya ga nasuko sa mga lalaki. Maudi nga di gusto si Alice nga may baw ang iyang manghud. Bahin na mo doha. Mao gyud. Ay. Justin, dali ra. Oh, Hala. Bay. Gitawag ka ni Miss Mara. Kag sus. Mubuan sa short ba yun? piyungan na imong mata diha. Kaning usabay? Uy. Niyabag na ni. Ipapiyong naman noon yung ako mga mata. Sus. Ituta sa ni Miss Mara. Uy. Miss Mara? Miss? Miss Mara? Diyan ako, oy. Um, Dali, so dire. Miss Mara? Nganong niyama ka sa basement? Gusto ko nga limpyuhan mo ang kwarto sa basement. Ha? Nga naman? Mauni nga tong abutanan din sa bahay. Utsa? Sige na, dali na ba? Miss... Buhi ko, miss. Nga naman ko. Mura makag mapasok ang gunintan. Miss na si Romero taas. Di mahimo nga magduda siya nato. Nga naman da ikon magduda siya. Okay na na, uy. Di na mahimo, miss. O gana dili man mahimo, ha? Nahadlok yun ka? Nga doon ay mahibaw nga. Uyap ta? Oh, Miss Mara. Nga naman. Mahadlok ka? Nga mahibaw ang imong uyab, bahin na to. Hoy, Justin. Kung doon naman gani kay uyab, kinahanglang imo na simbuwagan. Usa? Niya naman ko. Dili pa ba di ko igo para nimo? Ha? Ayun kay Katlog.
Lalaki bitaw ka. Ah, Naibaw man ko pa. Nga, naibog na ako si Romero. Pero, malas siya. Kay ikaw may akong gusto. Masuya kina siya kung mahibaw siya bahin nato. Miss Mara, di lagi taon mahimo nga dunay magduda bahin natong duha. Miss, Okay, relax. Relax. Nahibaw ko nga nahadlo ka sa akong mommy. Okay? Sige. Secret yun ng ato. Sige na. Limpyuhin ang kwarto sa basement. Makahilog yun sa utok si Miss Mara na. Sus, bye. Bye, Justin. Si Justin rin yun ang iyong paborito. Mura man ang paraigon kay siya ni Justin. Kanindot niya. Ako ang tato. Romero? Sus! Oy, te! Ha? Naari ka, te? Si Justin yung mga ipangita, te. Kwan, gisugo pa ni Miss Mara doon na tingali palimpyuhan. Mao ba? Ate, noon sa nagnawang ni mo. Ah. Milag mo na imong wang apeng. Aha? Oo, rin eh. Napangka lang ko kagabi sa aparador sabay. Na-slide man ko. Ay, mao ba? Pero, nga no murag ni hubag masa ng imong apel. Apil ni nga napangka, Romero. Kani. Unya, nang hubag pag yun ang imong mga mata. Mura mong kagway tug og nagsigig hilak. Romero kuan. Ate, sult is tinod. Nag-away pa mo ni Bay Justin? Natural man lang tingali sa magtiayon nga mag-away, Romero. Dili gina kalikayan. Unya, gitapatan ka niya? Kuan. Na. Ate, mihila ka. So, tinuo yun akong pagduda. Dapatan ka ni Bay Justin? Ako sa ang tanan, Romero. Anong iumang sa ate? Kung ako pa siya gisultihan bahan kang Carlin, dili unta siya magduda nga akong kabit ang nanawag na ako. Nagsilos yun ay siya. Unya, nadapatan ka. Sus. Romero. Te, di na maayo, te. Mingon na ba't akong lula, no? Nga primero ra ko ilisod anang banang nga mangulata. Hinaya ka ng tingog ni mo. Mabatian niya tani, Miss Mara. Ay, sige, nayo na di ay. Te, tayo ba, waka magkabantay. Nahilo man sa sud. Aw, tuwa tingali si Miss Mara siyang kwarto. Gusto ko makisulti ni Justin. Ate, tayo pasagod. Kuan ba? Mayot tingali tinga. Inyo na lang ipahibaw sa kalibutan ang inyong kaminyoon. Nga naman, Romero. Aron mahibaw ng tanan ining atong tapit. Nga minyo na mong duha. Kakapoy na magtagutago mo, no? Unya, mga papami sa trabaho si Justin. How? Paganda, may nalanang yung daan, te. Ako nang pangitaon si Justin. Sige, te. Sus, taon. Kaluoy sa dining akong ati Alice, uy. Mas ganahan ko nga, anha na diha ang kama. oh, ikaw good. Uy, Miss Mara, may gibuhat pa ko. Ayun ako gaksa. Ganahan man ko, Pi. Gahi magot kag lawas. Justin? Si Alice ron. Ngano nangita man na siya nimo? Maningil na tingali na sa bayad sa akong gipalaban niya. Di ako na ha. Mabuangkit ko ini Justin. Justin? Justin? Nga nung nangita man ka na ako. Kuan, nagsusi lang ko kun. Dali suloy.
ato ta magsulti. Pagkuhag ko na. Oh. Justin, Pagguna diha. Kay mag-ayo-ayo ko ning host. oh. Justin, sorry na. Okay na to. Sorry sa nga nasagpaan ti ka. Ako tong sa... Kay wa dayon ko musulti ni mo bahay niya. Okay na lagi to. Ay na lang pamakak na ko. Kana lang. Dili na mausap. Sorry sa nga nagsilos ko. Okay na. Sayo pa uli karong hapon na. Kay maningunga ko nga makaligot kog sayo. May kay di pa musugot si Ma'am Carla nga mubiya ko din isbay. Kay doon ako'y pick upon nga bisita sa airport ugma. Okay, sige. Mag-abot na lang ta sa bahay. Jocelyn? Alice? Oh, Miss Mara? Miss Mara? Ano naghinuhungay ng mong duha? Ha? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!